Nakita ko na kong manok, ma'am. Ako mag-itlog, ma'am. Hindi ako magpati. Gibalis siya mo sa nanay, no? Ma'am, wala, ma'am. Ginahambal, Papa J. Boy Nonoy. Ng pagpalangga, wala ka ni pili. Basta ang pinaka-importante, ikaw kabalo magpalangga. Tama ba, Papa J. Boy Nonoy? Agree? Agree? Gulatin mo ang iyong kapitbahay. Mangutang ka ng mga sasakyan at ipark sa kanilang harapan. Ang damay ng mga gulatin, mga gulatin. Gulatin mo si Kap. Umutang ka ng inumin at ilista sa kanya. Lantawan na to. Tanawag Siya, ta. Siya, hindi ka mabarangay ko saga. Mamaya na, ang pangalan mo ako eh. Ano sa pangalan mo na ako rin ibutang imong utang? Ay! Uy, ambi na ko, Kap, palangga minimo. Na. Amalis, Kapitan, o tama, ano? Sige. Utang na. Utang na, dumagi. Itago na lang ko sa pangalan niya, Alan Papa J. Boy Nonoy. 28. Isa ka certified nga nurse, Papa J. Boy Nonoy, registered nurse. Grabe ba? Ang akong unang misyon, Papa J. Boy Nonoy, alagaan si Nanay Sisa. Isa ka, gitawag ba na ito, Papa J. Boy Nonoy, nga senior na. No choice ko, Papa J. Boy Nonoy, kaya muning first na ako nga first, Papa J. Boy Nonoy, nga ubra bilang isang ka nurse. O gusto na ko maka-experience, Papa J. Boy Nonoy, kung paano ba mag-alaga og mga senior. Pero ano bang pagkano ha, Papa J. Boy Nonoy? Bulilyaso man? May mga discarding malupit si Nanay Sisa nga medyo nakibot ko. Kag wala ko nakasagang. Ambal na ako, Papa J. Boy Nonoy, big time si Nanay Sisa. Pero para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo na yung mga natabo. Sige, Nay. Medyo tagilid lang gamay, Nay. Tagilid gamay, Nay, para malimpyuhan ako. Ay, ha? sige. Okay. Gusto na ako na tagilid to. Tagilid to para side pocket. Grabe, Miss Nani. Billiard man siguro yun. Bala na ko yung mong hobby nung bata pa ka na yun ba, no? Siyempre. Billiard. Bilyar ang tanan niya gusto na. Tama lagi ko, tama. Si gusto ni mo to, magbilyar man ta. Pasudlon mo ang tanan nga di kolor. Hindi lang pagpasulod ang puti. Grabe, Da ano man. Grabe, Miss Nani. Siya na bilyar. Dahil sige lang, eh. Gusto mo ako na namatisa sa imong nga kuwan. Ako na namatisa sa imong nga tako kay sugda na nato. Nay. Sorry. Inaya lang. Sorry, Nay. Sorry. Hindi man pagulpiha. Ay, mas maayo ng hinay. Para masanay na ako sa kasakit. Kaysa ulihit ko. Sana no kasakit ang akon nga mabatyagan. Sa uli mabatyagan na akon. Dili na ang kasakit kundi ang kanamit. Namit gita to. Nay, sige, Nay. Ako na bahala, Nay, ha? Di ka na maghulag, Nay, kay para... Inaya lang to, ha? Nga, hindi masakit. Makayo na to. Himo ang mananam, hindi masakit. Sige, Nay. Wala'y problema, Nay. Pasensya ka na sa akon to, ha? Okay lang, Nay. Kabalo ko na medyo kailangan ni mo kastorya. Kita mo to. Mas maayo ni bisan bedridden ako. May ginabatyag ako, pero dapat mangin...
Dahil mo ko na lang to, mangin positibo ako Tama to. ginang imo anay. Kay kabalo Nami ka ginang to. imong advice na. Dugay na ako nga biyuda. Madugay na nga mamala. Lumbot mo ang balon na mamalanay. Mamala nga ako nga bedsheet. Bedsheet. Oh, bedsheet. Sige na. Dahil medyo nabalhas ko ba? Namin na niyo. Inaya lang ako nga bedsheet. Sige na. Kayo ko ni. Guniti to, guniti. Sige na. Bandamay ka na. Agay, agay. Naya lang ha. Naya lang. So wala jutal. Sige na. Bawa dira. Kani. Bawa. Kalam. Yes, ma'am. Okay na ang imong nanay, ma'am. Bali, Salamat, kid sir ha. i-check na nako tanan ang kailangan niya. Bulong niya kompleto na, ma'am. Okay. Oo. Pakinote mo nilang dira, sir ha. Sige, ma'am. Ari ang imo nga ko para ni sa imo. Ma'am, pwede ko mamangkot. Ma'am. Kamusta si nanay? Mo ginang ipamangkot ko tanin ni mo, ma'am ba? Nanay ni mo na, ma'am, Nanay. medyo galaw-gaw ba mong nanay, ma'am? Kabalo ka to. Talagsa lang pala si nanay magamusin na kay katong past few days kaga mga binulan siguro ikalima ka na. Alam ba't mga balon ay kalima na ko naga... Wala gid sila nagatugay kay kabalo ka na kadaan nga sa sitwasyon ni nanay medyo irritable. So wala sila nagadugay kay ginamalditahan ni nanay. Pero okay mo siya sa kuha, ma'am. Pero ang Ay. lang ginakuha, ma'am, ba kayo? Medyo, kasi mga ginabuyan nga mga mensahe, ma'am, Ay. medyo bago sa akong... Amo gina siya. Amo gina si nanay. Kung kita mo nga halin pagkadula ni Papa, daw ginbatyagyan naman na mo na nga daw medyo natamaan gid sa iya nga kuwan. Pero amokin ba na ng nanay ni mo, ma'am? Mahiligin na siya maghikap. Maghikap-hikap, ma'am? Hindi pa na sa nga na to. Hindi na sa nga. Hindi na sa gusto nga. May tao pero may sa iya nga tupad. Kay medyo irritable gani pero tingala lang ako nga daw nangyaan kag naganahan si nanay sa imo. Siguro, amo lang gid ni siguro, ma'am, nga napakita lang ako mga naeskwilahan mo. Sa bagay tama din na to kaya sa amon na nila nga sitwasyon mabudlay man na kayo nga ikuan bala sila. So kinahanglan mo gid ang malabang pasensya. Tama. Pero ni ka pasalamat gid ako sir ha. Sige, ma'am, salamat kayo. Ako na bahala sa imong nanay, Sige. ma'am. Sige, ma'am, ako na bahala, ma'am. Basta sir ha, ako na bahala sa imo Sige, ma'am, sige, ma'am. Salamat kayo. kayo. Nanawag na po siya, ma'am. Yes po, padulong na po. Dali, anak. Padulong na. Ay, anak, kami lang anay may istorya. Ito. Tuhila naman nga ako nga alatrasa. Sige na. Diri ko sa imong likod banda. Sige. Suota. Suot ko na. Kana. Suota. Sige. Kana. Isuok mo, ha? Isok. 1, 2. Nasulod na. Okay na? Mo ginulpi mo, mahal. Di ba lang ang bago sa imo? Inaya lang kayo. Sorry. First time ko pa ina. Sige. Baby, ang bandage diri sa likod banda, baby. Butang na to. Oo, tidako na gid. Dako na. Nay. Dako na gid to, ha? Ano nang ginahimo mo, nay? Pepe. Ayaw ni. Kadugay na ako ay kakita sinito. Nay. Tanawon ko ning imo manok to. Tanawon ko ning ulo sa imo nga manok kung nagatusik pa kung nagatukturo. Dali di bala to, ha? Hindi pwede na. Ako patukturo kasi nito.
Gusto ko ning imo nga manok do. Gusto ko balato ni imo nga manok ilumlom sa akon nga pugat ra. Nay, hindi na. Aba kiss me. Ay, Ang bango-bango mo talaga. Ikaw talaga to ang ulong ng langit. Pag ganito ang araw-araw, gagaling na talaga ako. Nabuhay yung mga kaugatan ko. hindi na. Kiss. Nay? Ma'am? Ano ino? Nag-ano ka mo? Ma'am. Wala na ka. Susukong ko na kong pantalon. Ma'am. Sir, nag-ano ka mo ni nanay? Ma'am, mong nanay. Mong nanay ang may sala, ma'am. Ma'am, wala ko ibang to. Ma'am, wala ko ibang to. Palihog. Hindi ko na ikaw gusto makita. Hindi ko na ikaw gusto makita. Ma'am. Nanay, ano ikaw? Ano ka man, Timo, mahal? Paano ako sinamag-ayo kung ipapuli mo si... Sino ganito pangalan niya? Ma'am, wala pa ko naguli, ma'am. Ay, ara ka pa. Ari pa ko. Dali, baby boy. Madam. Baby boy. Hindi ko man to sala, Huwag madam. kang umalis. Madam. Ano nga wala sang sala? Nakita ko gid Nakita ko gid kung ano. Nga ginimo mo si Nazar kay ginasali ko kani si nanay sa imo para dasig magayo. Ay na. Ma'am, pero wala to ibang intensyon, ma'am. Wala siyang sala siya. Amo ganin anak, nagapasalamat ako kay dasig ko mag-ayo basta ari siya. Ma'am. Nahinomduman ko na kang pangitsuraw ni tatay mo daw ang bugit ni. Nakita ko ang iyang manok ba daw amo-amo man. Ma'am, nakita yung ginagong manok, ma'am. Naku mag-itlog, ma'am. Hindi ako magpati. Gimulis siya mo si nanay, no? Ma'am, wala, ma'am. Nakita ko sa... Wala ko ibang intensyon yung nanay, ma'am. Nakita ko gini. Ma'am, kabalo ka. Umpisa subong. Ma'am, kabalo ka, pure trabaho. lang Umpisa ginagawa. subong. Umalis ka sa pamamahay na ito. Ma'am, Alis. ma'am. Bago pa ako tumawag ng pulis. Alis. Alis. Paliho. Pwede ba ko, bago ko mahawa, ma'am, may istorya na ako sa nanay ninyo, ma'am. Anak. Pagbigyan mo na ako. Pagbigyan mo na ako, anak, kahit isang putok lang. Nay, hindi ka magamo si nanay. Kahit isang Putok sa putok lang, kilikili. Nay. Kahit isang putok ng 5-star. Nay, It's a prank, mother, father. nay, amo na ning katapusan na ito magkita. Nakadesisyon na yung Wala mga ka anak. siyang sala. Miski wala ko sala, Wala ka pero siyang sala. desisyon sa imong anak, nay. Ginapo ko. Nay, Pakupa ako to. sige. Kiss mo. Kisabayag. Sige na. Sige. Sige na ba? Kisabayhan. Kisabayag. Hindi ako mabuhay to. Hindi ako magtugay sa kalibutan kung wala. Kung kabalo ka lang, madasig, mag-ayo ako, basta mag-duty si Duto sa ako, magtawa ang kaugatan ko. Nay, napagdesisyonan ko na, Nay, nga, datan nyo na, inanay. Maluoy ka. Nay, ma'am, damo salamat sa pagdawat niyo sa ko. Kailangan ko na mula ko, ma'am. Salamat. Lakat na palihog. Gabay pa nga. Magtinarong ka na to. Hindi na mahayong ginahimo mo.
Bye-bye, ma'am. Wala Babay, na sa Nay. sang sala. Wala sa sang sala. Ako ang may sala. Sala. Sala nga balatyagon. Daw! Pwede pa na yun nun dato? Isa lang ka ba to? Sala kalupok to?